makuha. So we need to die. We need to die. Kinanglang patjon kay arong igkuan. Okay, bukukian ang inyo. Imusuglanan. Okay. Daghan na kadto. Okay kayo, lamig kayo. Hello mga ka-idol, welcome to our channel. So, ang atong channel mga idol, sa wala pa nakasabot, tugunon, don't forget to subscribe, to like, and to share. So, ang atong topic karong video ha guys, mang makita. So, diri sa probinsya daghan kayong baki labi na karong gabi ang dating kawan. So, ang atong unahon, kinahanglan magdataog. Bungayon za magkuha ta og kanang ilamba sa baki. So, dali. Patan-awon mo na og unsa ilamba sa baki. Oy. Tabi. So mo na atong ilamba sa baki, kinahanglan taas-taas kay arong ignanag mga baki dili makadagan og maunhan nimo sila. So ani ra ni mga idol. Kinahanglan nangyari sa. So kung ano nato mga pila ka buok, mga 3 siguro. Abot pa ba ko ani mga idol? Gamay atong nakuha sila okay ra. Madana na maningkamot ta kay pobre ra ta. So okay na kay nanay tayo nakuha duha ka kanang ihampa sa mga baki ang ngayon. So karon. So unsa pa itong gihuwat na kay arong makaulit tag sa Dios. Mga idol, hinatong daghan ta makuha karon kay atong sunuban. So daghan klase-klaseng kanang pagluto sa mga baki mga idol ang kinaunan, pero ang nasabtan ra kanang sunuban nga halang-halang. Kahapon nagwonder ko nga pwede di ay prituhon ang baki, pero dili nang baki nga brown ha, kanang grabe kaadto katambok dili na. Mura lagi ka lagi makaon nga baki. Lagumo kadto din mga idol. Madun man tapoy wak ko kay gabi ra bang dako patay. A few moments later. Hi mga idol, hapit na gadto tanan. Nakurat na wa. Ako rin nakurat so hapit na sa atong destination. Inigambog na to dire, kuha na basak na so makapamilpil na gadto tarong mga baki, makakaon na nga mga kauban nga mga kanil kaadto. Taas pa ni atong gibaktas mga idol, so arang tangit-ngit ka adto, pero daghan mapunta ang dapon may tagsa-tagsa nga flashlight ya. Andam din kayo inyong idol mga idol. So dire na hinay naman ta kay basinon na ay kanang mananap. So way labot ng mga ahas sa tawong mga problem na kaya mga ahas. Tanang mga ahas diyan baka naman. Doon naman ahasin kung meron ng iba, ha? So gamay na lang jud mga idol, gamay wat-wat lang kita kay anong kita mag-unsa-unsag pamaki diri sa bukid. Katinga mo na abiling jagwakwak na dili to si idol pa niya. Nawa ta mga idol, kinahanglan balihon atong break. No, di kay masa kinaraan og mawa ko no ta balihon ko no ang sinina. So wa mo koy ang sinina di man ni sinina, break man ni, break man. Pero di bawal ha bawal.
Oh, no, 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 no. Uy, mga idol, nanatas basak. Basin natin nga mo, ocean. Dito na nanatas basak, mga idol. So, mangita naman taron. Kung naabay baki, so hinaot dyan nga na baki kay Ogwa. Ang looya dyan sa mga idol, no? Pero, nalagi na, kadaghan-daghan na to. Pero, watay baki, ambot lang dyan. Basig ka mo yung bunaw. So, tara na. Uy, aga mo katamak sa Philippine. Uy, pwede magguba. Tanaw. Uy, ang Kini na. Oh, si pagguba. Ano di alam yun? Ha? Patay ito na. Uy, dara. Marag diyan to dire. Kuno? Uy, Uli rin nawa. basig tanawa din na. Kaman, nawa. Murag na agad ito dire. So nawa, mga idol, balas magnawa. Huwag ako makikinimalas. Ano? Kinasan ko lang makakita pag atong tanong. Laugag bakit? Tutu. Ay, da. Tutu. Ay, da. Tutu. Ay, da. Sa mga idol, ikaduha na gano'n ni. Maigo pa ni, ambot. Ambot na lang gano'n. Katulog. Dara mga idol. Yan mga idol, patay lagi. Imo ba ni makaon? Ada lagi makaon, hala buhit pa. Na mo ni si Jam. Mo ni si Jam. Isa mga idol da. Da makakaon na gadto tani. So hello sa nila mga idol, hello. Oh, hello. So, usa na gud mga idol. So duha na itong nakitan pero usa ra gud na igo karon. Sige isod. Ay dara. Lubog. Ang butog na igo ba to basigwa? Ilan ba talaga ito kay? Okay, sa gajagi di malas na to ano. Wa lagi, ambot na bagwa. Nawa lagi, ilan na kayo luto. Wa. So pasensya na. So kadahang pagkasaka. Uy, Nananap ko ta natin ito. Okay. Ibutan ko. Wow! Karang ka po yung mga idol. So, daghan na tagnakuha nga mga sa tawag ni baking green. Oh, brown. Oh, red. brown. Wait. Oh, baking brown. Brown. So mga idol, so ganahan na may mga huani kay kuana, daghan na so maapo na gadto taani maka-crispy fry na taani ng baki mga idol. So kay ka nakakita ng kadiri. Yan. Pahuway sa takadite perting dili lalim manguha og kanang baki diri sa kuan basak. So sa tanan ng mga idol diha og ganahan mo kanang manguha og kanang sa tawag gani baki. So dapat i-ready ng inyong physical appearance gadud ninyo kay agi magkalimulit sing lupit pa yung mga unggoy ninyo inig ulit. So isig ingon ana sa gira magpahuway sa takadiyot. Grabe ka adto mga idol. Impas gadud ko aning mama gayord. So mura na ko anig si kuan si unsa no? Unggoy ag karaang unggoy aning bukid. So sagdira mga idol, so di na ta magdugay sa atong kuan oras no kay.
Yo. Wa naman. Daghag ko ha yo. Daghag ko ha. Ayan na, mandi ay. Put kamot na lapok. Daghag nagkuha na ano yo. Hindi ko sana ka basket. Kita di ko sa pagbansin nga ito kinahanglan ko sa kuan ug nato sa kataro. Dapat ug mamaki gani ka kinahanglan ag atong tuno bitaw diri sa kuan sa basak dapat ingon og kinilinay ra. Kana man kung mga baki kay mga mana. Ana man god mo lang kuno makasabot sila og nay baki og wa. So dapat hinahinay ra. Hinahinay ra mo. Ana ra. Makasabot sila na ibaki uwa. Kay mo tingog man guna si Jagod. Tingog man na. Pero di ko nagbanha. O adong pag-anak ka dito. Wow, hello mga idol. So nanapod tayo ng mga idol. Basta na po sa buo. Gamay-gamay naman na si Jess itong nakuha dyan. Mura ka doon nawong mo. Hi X, ikaw na. Kita mga idol. So daghanon gazon nato. May hapit na napuno atong kuan. Kanang sa tawag na araw. Adong kuan ng gazon. So mangha pa ta. Adong kabalaka. Ay, isa. Tumbok. Ay, gidyan ang tapon minimo sila kay tukod. Nakay na hinaya ko. Ala lang, ino sa nimo baki ka daw sa. Ay, patadaan. O, gitika. Ay, pwede magkili. Hindi mo patsun lalang. Hindi ka inihurad to. Anong lupad. Bitaw. Ah, sige, go. Patay ko rin ang uling na. Arang alito. Arang ayaw. Para gadyo na igaw pag paano. Arang aligriya, mga idol. Muna. Wait, bidar may tulog ko ana wek man. Bukiki ang imo. Bukiki asa. Muang. Ah, wala na ah. Dili ako na. Ge. Okay. Oy, dapat ingon na instruct ra ta mo dili. Ani na tatay kay arong adto sila arong agbaki adto. Ang kapuya mga idol. So, humana ka dito sa atong mission nung gabi na guys ang pagpamaki. So na nakoy daghang mga gipanguha ko sa atong kauban mga hangul kaadyo mga baki. So daghang salamat guys sa tanang nakatan-aw or mutan-aw pa sa atong videos. Please do subscribe my YouTube channel Sam Tugunon. O guys, atang itanang videos pa namo nga i-uploaday pa. So nang hinaot may nga full support mo sa among YouTube channel Sam Tugunon. Daghang salamat guys. I love you. So guys, atangin ninyo ang atong part 2 aning pagpamaki kay ang part 1 mo ni ang pangmaki nato. So ang part 2 ug unsaon pagluto ug pagpakpak ang baki kay adto nato makita sa atong videos kung unsaon namo pagluto, lami ba or dili or ug unsaon nato pagpakpak sa baki kay kinahanglan man ng pakpakan ug kuhaon ang isang mga tinai. So atangin ang atong second video sa pagpamaki guys ha.